Kamusta mga bata? Ako di ay si Teacher Jonah, ang inyong Bisayang maestra, nga magtudlo kaninyo sa tingog sa mga letra. Og kini nga video, atong kat-unon si letra nga M. Andam na ba mo? So karon, sa dili pa ta magkat-on ni letrang M, magtan-aw sa taog ABC song. Okay, sumao ka to ang mga letra sa alpabeto. So karon atong kat-unon ang letra nga M. Mao kini ang dako nga letra nga M. Ug kini usab ang gamay nga letra nga M. Dako nga letra nga M ug gamay nga letra nga M. Letra nga M nga adunay tingog Balikon nako, letra nga M nga adunay tingog Mga pulong nga nagsugod sa letra nga M o sa tingog Mangga. Mangga. Ang pulong nga mangga nagsugod sa letra nga M ug sa tingog Sumingon ta, mangga, Mani. Mani. Ang pulong nga mani nagsugod sa letra nga M ug sa tingog Sumingon ta, mani, Mais. Ang pulong nga mais nagsugod sa letra nga M ug sa tingog Munyika. Munyika. Ang pulong nga munyika nagsugod sa letra nga M ug sa tingog Munyeka, Sunod, ang pulong nga mata. Ang pulong nga mata nagsugod kini sa letra nga M ug sa tingog mata, Martelyo. Martelyo. Ang pulong nga martelyo nagsugod sa letra nga M ug sa tingog Sumingon ta, martilyo, Manok. Ang pulong nga manok nagsugod sa letra nga M ug sa tingog manok, Mantika. Mantika.
ang pulong nga mantika nagsugod sa letra nga M ug sa tingog mantika. So mga bata, mauni ang letra nga M. Mangga. Mani. Mais. Munika. Mata. Martilyo. Manok. Mantika. Letra nga M, tingog. Sunod nga hulagway, ang pulong nga mama. Mama. Ang pulong nga mama nagsugod sa letra nga M o sa tingog So muingon ta, mama, mama, Manuel. Ang pangan nga Manuel nagsugod sa dako nga letra nga M o sa tingog So muingon ta, Manuel, Mina. Ang pangan nga Mina nagsugod sa dako nga letra nga M o sa tingog Sumingon ta, Mina, Mina, Marina. Ang pangan nga Marina nagsugod sa dako nga letra nga M o sa tingog Marina, Marina, Michael. Michael. Ang pangan nga Michael nagsugod sa dako nga letra nga M o sa tingog So muingon ta, Michael, Michael, So mga bata mo ni ang letra nga M. Nga tingog, Mama, Manuel, Mina, Marina, Michael. Letra nga M, tingog, So karon mga bata, akong sutaon na inyo nakatunan. Unsa ni nga litra? Unsa pod ang ihang tingog? Okay, very good. So mao kadto mga bata ang letra nga M. Og hinaot nga inyo nga master ang letra nga M ug ang tingog niini. Ug palihog tan-awa ang sunod nga video mahitungod ni letter A aron makatpunan usab ninyo si letter A. Daghang salamat mga bata ug kita ta sa sunod nga video.